Sa padayong pagbantay ug pagbisita sa mga supporter ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa balay niini sa Davao City, pipila sa mga mibisita, miuli pa gikan sa laing nasod. Samtang padayon ang pag-ampo alang sa kaluwasan sa kanhi Pangulo. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, dagsag yapon ang mga supporter ni FPRRD ang nagabantay ug nagabisita dinis sa iyang balay sa Davao City. Samtang ang uban miuli pa gikan abroad. Doon na sa mga kiigsunan natong Muslim ang dinhin na nagpahigayon og Islamic prayer nga kabahin sa bulan sa Ramadan. Doon na sa mga ubang supporter ang padayon na nagaampo alang sa mayong panglawas ni kanhi Pangulo, lakip na ang yang executive secretary nga gidala sa ospital kagahapon sa The Hague, the Netherlands. Miulan man kagahapon apan padayon gyapon sa pagpangabot ang mga supporter ni kanhi Pangulo Rodrigo Duterte sa gawas sa panimalay niini sa Davao City. Ang atong mga kaigsuonang Muslim dini nasab nagpahigayon sa ilang Islamic prayer. Bilang nagpapakita kami ng suporta sa kanya dahil marami din itulong niya sa amin sa mga Muslim. Doon na say supporter nga Pinoy kinsa citizen na sa London ang mipauli pa sa Pilipinas aron lang mo bisita sa balay sa kanhi Pangulo. Gani emotional kini diyang naibawan nga giaresto kini sa otoridad o gidala sa International Criminal Court sa The Hague, the Netherlands, gumikan sa reklamong crimes against humanity. Oh my God. It really upset me. It really upset me. It's almost like he was my father. It's just a spontaneous crying. And I don't want to cry here. I don't know. I have just that feeling for him. Samtang padayon ang pag-ampo sa mga supporter ni FPRRD alang sa kaluwasan niini, sukad pa ni atong March 13 kanon sa nadawat ang impormasyon nga i-raid matud pa ang panimalay niini niadtong adlaw. Ug diyang naibawan sa mga supporter nga nalidala sa ospital ang executive secretary sa kanhi Pangulo nga si Attorney Salvador Medjaldia kinsa kauban ni FPRRD sa The Hague, the Netherlands. Gilakip na sa nila sa pag-ampo ang mayong panglawas niini. Kining atong gihimo atong i-offer alang sa hingpit nga kagawasan ni Tatay Digong nga ato karon sa The Hague. Ug usab atong iapil sa atong pag-ampo ang ilahang kahimsog lakip si ES Medjaldia nga duna po'y gibati sa iyang panglawas. Sara, sa karon ginatutukan nato ang sitwasyon dinhi sa panimalay ni FPRD ug sa karon hapsay ug malinawon gyapon ang sitwasyon diri. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.